Glory to God. Hallelujah. Praise God. Ani ano sab kita igsoon atong hisgutan usaw ang gamhanang pulong sa Ginoo. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Atong topic karon igsoon, ang Dios nangita kanato. No, ang Dios sa langit, Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, nangita kanato. Kay kita igsoon na wala ug ang Dios nanghita kanato. Ang Ginoo naa siya gigamit ng mga tao, instrumento aron kita pangitaon. Ug salamat sa Dios nga kita nakaplagan ug kita naa kita sa turil sa kamot sa atong mahal Ginoo. Usa ka nindot nga nahitabo sa atong kinabuhi nga ang Dios wala sa napakyas sa iyang pagpangita kanato kay kita nakaplagan man niya. Hallelujah. Ug ang Dios nalipay na iyang nakita kita nga nagpabilin diha sa iyang presensya. Ug ang Dios sa langit igsoon tinguha niya nga daghan pa ang mga anak niya, daghan pa nga iyang makit-an, daghan pa ang makaduol kaniya. Hangtod karon ang Dios wala siya'y hunong sa pagpangita sa iyang mga katawhan nga nawala. Hallelujah. Ana kitay verse karon sa atong basahon sa Lucas chapter 15 verse 8 to 10. Nagaingon, o kaya kung ang isang babae ay may 10 salaping pilak at mawala ang isa, ano ang gagawin niya? Anong gagawin niya? Hallelujah. Hindi ba't magsisindi siya ng ilawan, wawalisan ang buong bahay at hanaping mabuti ang nawawalang salapi hanggang sa ito'y kanyang makita. So mao gyud na igsoon ang atong buhaton. Sa dihang kita nawad-ag usa ka butang dili kita mohunong sa pagpangita nini, no, hangtod ato kining pakit-an, no. Hallelujah. Kapag nakita na niya ito, aanyayahan niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay at sasabihin sa kanila, makipagsaya kayo sa akin makipagsaya kayo sa akin sapagkat nakita ko na ang nawawala kong salaping pilak. Sinasabi ko sa inyo, gayon din ang kagalakan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang tumalikod sa kasalanan. Dahil sa isang makasalanang tumalikod sa kasalanan. Hallelujah. So, gipangita kita sa Dios sa dihang nawala kita, sa dihang nagpakasala kita, o kita nakit-an sa Ginoo. O sa dihang kita nakit-an sa Ginoo, sa dihang nakit-an lang kita sa Ginoo, ang kalingitan nagsadya, nag-celebrate tungod kalipay sa Ginoo ang usa ka makasasala naghinulsol og nibiya diya sa iyang sala ug ningduol sa atong mahal na Panginoon. Ug usa ko ni ana igsoon nga nakit-an sa atong mahal na Ginoo. Sa una na akong di-enjoy ang akong kinabuhi diya sa pagpakasala, sa pagsugal, sa pagpataya og lasto, sa pagdisko, sa pagsulti mga bad words, klase-klase nga sugal, gisudlan.
ug ang Dios naglantaw kanako ug wala siya nahimuot. Ug naa sa gisugo nga tawo aron ako sangyawan sa pulong sa Ginoo, aron ako tudloan sa pulong sa Ginoo, ubiyaan ang sala nga akong kanunay ginabuhat aron mabag-o ang akong kinabuhi, aron ang plano sa Ginoo mo'y mahitabo sa akong kinabuhi, aron matudloan ko sa tama, sa husto, tudloan ko sa tinuod, tudloan ko unsaong pagsunod sa Ginoo, tudloan ko unsaong pagpahimuot sa atong buhi ni Dios. Usa ko nga gipangita sa Ginoo ug iyang nakit-an. And I believe nga ang langit nag-celebrate. Kay tungod mag-celebrate ang langit kung kita nagdesisyon nga mga lagad sa Ginoo. Kung kita nakit-an sa Dios. Ug hantod karon ang Dios nangita sa iyang mga katawhan nga nawala. The lost sheep, no? Ang makaniro nga nangawala gipapangita sa atong mahal Ginoo ug hantod karon sa tibuok kalibutan ang Dios nangita. Maski usa ka kalag, duha ka kalag, dako ang kalipay sa Ginoo. Kay ang pulong nag-ingon, dili gusto ang Dios nga ning usa nga malaglag. Gusto niya ang tanan maluwas. Ang tanan makasulod sa gangharian sa Dios. Gusto sa atong mahal na Panginoon na ang tanan iya makauban, tanang tao iya makauban sa iyang gingharian sa langit. Hallelujah. Ug ato kanang iampo nga daghang pa nga makit-an sa Dios. Daghan pa ang tao nga moduol sa Dios. Hallelujah. Ug dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Usa ko nga gabiton sa Ginoo. Aron dalhon ang mga tao diya sa atong Ginoong Hesus. Dalhon ang mga tao diya kang Kristo. Because Jesus is the only Savior. Siya lang ang makaluwas sa atong kalag ug wala nay lain pa. Only the name of Jesus. Dalaygon ang Diyos igsoon. Kung ikaw wala pa diya sa atong Ginoong Hesus, wala pa ka nangalagad sa atong Ginoong Hesus, doon na sa Ginoo. I-surrender imong kinabuhi sa Dios. Dawata siya sa imong kasing-kasing. Hinusuli ang imong sala. Kay ikaw gipangita sa Dios. Unsa man ang imong sala, andam kang dawaton sa Ginoo kung ikaw maghinusol, muduol sa iya. Dugay na kang gipangita sa Dios. Mao kani ang panahon nga muduol ka. Simbahon nimo siya. Sundon nimo siya. Tun-an nimo ang iyong balaang pulong mo ang Biblia. Hallelujah. Takabalo ko sa mubalig ang Ginoo. Atong andamon atong kaugalingon. Be ready always. Kailangan andam ta sa tanang panahon. Dalaygon ang Diyos igsoon sa walay tapusan. Ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan. Hallelujah. December 17, Thanksgiving, third Thanksgiving sa CCM. Please pray kanang day, kanang adlaw. Hallelujah. Ug ikaw gi-invite kung naara ka dinhi sa Davao na kami Thanksgiving December 17
diya na mo ang venue na diya sa Bahada at bang sa Doran Hotel sa Kokobo. Bernes na siya magsugod alas 9 sa buntag. Ug hinaot ko usa-usab ikaw nga makig join, no? Makig fellowship sa mga katawas, you know. God bless you all, people of God. Jesus loves us. Hallelujah. Lord.